Mayong gabi kanyong tanan. Atol ning santos nga misa atong paghimuon ang pag-instalar sa bag-ong kura paroko dinhi sa atong Archdiocesan and Parish ni Santiago de Compostela. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Palihog manlingkod, paminaw nato karon ang pagbasa sa sulat sa pagtudlo kang Padre Crescenciano Ubod isip bag-ong kura ning atong parokya ni Santiago de Apostol. The Roman Catholic Archdiocese of Cebu, Chancery, 2nd of John, 2025. Reverend Father Crescenciano T. Ubod, Parish Priest, San Vicente Ferrer Parish, San Vicente, Liloan, Cebu. Dear Reverend Father Ubod, by virtue of this letter, I hereby appoint you Parish Priest of the Archdiocesan Shrine and Parish of Santiago de Compostela, Cebu. And I commit to you the full care of souls in that parish with all the faculties, duties, rights, and privileges, according to the Code of Canon Law by our Archdiocesan statutes and Archdiocesan Constituent. It is my desire that all transfers of parish assignments will be on August 5, 2025, and the installation within the month of August. Please confer and make arrangements with your predecessor on your date of installation. I have delegated any of our vicars general, episcopal vicars, judicial vicar, and chancellor to preside over your installation. The appointment will remain valid until revoked by me or by my lawful successor. God bless you. Jose Espalma Didi, Archbishop of Cebu. By mandate of the Archbishop, Reverend Monsignor Renato C. Beltran Jr. PC, Archdiocesan Chancellor. Karon himuon ni Reverend Father Crescenciano Ubod ang iyang profession of faith and oath of fidelity. Hinumdumi Padriciano, kanunay kang magmahigugmaon nga amahan, malumo nga magbalantay, ug maalamon nga magtutudlo sa imong katawhan. Karon imo silang madala ngadto kang Kristo kinsa mulig-on kanimo diha sa tanan nimong gimbuhaton. Isip usa ka magtutudlo sa nining maong pagtuo, hangyoon ko ikaw karon sa pagpadayag
ning pagtuo at ubangan sa katawhan sa Dios. Ako, si Father Crescenciano Tabornal Ubod, uban sa lig-on nga pagtuo, nagatuo sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo ako sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan, mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang gingharian walay katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo ako sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila ako sa usa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot ako sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Oath of Fidelity. Uban sa lig-on nga pagtuo, nagatuo ako sa tanan nga anaa sa pulong sa Dios, nga gisulat o gitugyan sa tradisyon o gipadayag sa simbahan, diha sa solemning paghukom o sa ordinaryo ug malukpanon nga pagtudlo, isip gikan sa Dios ug angay nga tuuhan. Hugot usab nakong gidawat o giangkon ang matag usa ug ang tanang pagtulunan nga gipadayag sa simbahan mahitungod sa pagtuo ug pagkinabuhi. Labot pa, giuyunan ko usab ko uban sa diniyos nga pagtugyan sa akong kabubuton ug sa labutan, ang mga pagtulunan nga gitudlo sa Santo Papa ug sa kahugpungan sa kaobispuhan diha sa ilang pagbansay sa matuod nga pagtudlo, bisan kun kini dili nila isangyaw pinaagi sa usa ka opisyal nga pagmantala. Karon si Reverendo Padre Siano muhimo sa pagbag-o sa iyang commitment sa pagpangalagad isip pari. Akong hinigugmang igsuon at ubangan sa katawhan nga imong pagadawaton nganha sa imong pag-atiman, hangyoon ko ikaw sa pagbag-o sa mga saad
nga imong gihimo kanhi. Buot ka ba nga ubos sa paggiya sa balaang espiritu, mutuman sa walay pakyas sa imong katungdanan, nga mahimong matinud-anon nga kauban sa buhat sa kapunungan sa mga obispo diha sa pagbantay sa panon sa Ginoo. Oo, buot ako. Buot ka ba nga diha sa pagdaig sa Dios ug alang sa pagbalaan sa Kristohanong katawhan, musaulog ka sa mga misteryo ni Kristo nga masimbahon og matinud-anon ug sumala sa tradisyon sa simbahan. Oo, buot ako. Buot ka ba nga diha sa pagsangyaw sa ebanghelyo ug sa pagtudlo sa pagtuong Katoliko, ikaw mahimong takos ug maalamon nga mutuman sa pagpangalagad sa pulong sa Dios. Oo, buot ako. Buot ka ba nga imong bugkoson ang imong kaugalingon nga labi pang masuod kang Kristo ang labang pari nga at alang kanato naghalad sa iyang kaugalingon ngadto sa Amahan, ingon nga usa ka walay buling nga biktima ug nga uban ni Kristo imong ipahinungod ang imong kaugalingon ngadto sa Dios alang sa kaluwasan sa imong mga igsuon. Oo, buot ako uban sa panabang sa Dios. Musaad ka ba sa pagtahod o pagsunod sa imong obispo ug sa iyang mga manununod? Oo, nagasaad ako. Hinaot nga ang Dios nga nagsugod sa maayong buhat diha kanimo magdala niini ngadto sa katumanan. Isip bag-ong magbalantay nining katilingban, gisali ko kanimo ang Yahweh sa tabernakulo. Lakip na ang bunyaganan ug ang kumpisalan. Mahimo kauntang matinud-anong piniyalan ug sulugoon sa mga misteryo ni Kristo. Pinagi sa imong parianong pagpangalagad ang katawhan sa Dios, mahimugso pag-usab diha sa tubig sa bunyag. Inalimahan sa buhing pan ug sa pulong sa kinabuhi, binag-o pinaagi sa mga sakramento ug ginayahan diha sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Dios, imong gilig-on ang among pagtuo, pinaagi sa pagmatuod sa mga propeta, diha sa mahimayaong pagkausab sa panagway. O Dios, nga makagagahom ug walay katapusan, nga nagsantos sa unang mga bunga sa mga buhat sa imong mga apostoles, pinaagi sa kamatayon ni Santiago, ihatag sa imong simbahan na ngamuyo kami, nga magmaisog kami sa pagpasundayag sa among pagtuo, ug magmalig-on tungod sa iyang mga pangaliya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Numeros. Sa unang bulan, miabot ang katawhan sa Israel sa kamingawan sa Sin, ug nagkampo sila didto sa Cadiz. Namatay didto si Miriam, ug didto usab ilubong. Niining higayuna, walay tubig didto alang sa katawhan, ug naghiusa sila batok kang Moises ug kang Aaron. Ug ang katawhan nakiglalis kang Moises, ug giingnan nila siya. Maayo pag nahiapil kami pagkamatay sa among kaigsuunan at ubangan sa Ginoo. Nganong gidala mo man kami nganhi sa kamingawan? Aron ba mga matay kami dinhi, ug ang among mga kahayupan? Ug nganong gikuha mo man kami sa Ehipto, ug gidala ni ining dapit, nga lisod puy-an, ug dili katamnag trigo, o igira, o paras, o granada. Ug dinhi walay tubig nga among mainom. Unya miadto si Moises ug si Aaron ngadto sa pultahan sa tulda nga tagbuanan, ug mihapa sila. Ug unya mitungha kanila ang himaya sa Ginoo. Giingnan sa Ginoo si Moises, kuhaa ang imong sungkod nga anaa sa atubangan sa sudlanan sa kasabutan, ug kamong duha si Aaron kinahanglan magpatigom sa mga tao. Sultihi kanang bato nga anaa diha, ug kini muhatag og tubig alang sa mga tao. Niining paagiha, kahatagan ninyog mainom ang mga tao ug ang ilang kahayupan. Ug unya gikuha ni Moises ang sungkod, sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo. Ug gitigom ni Moises ug ni Aaron ang mga tao atubangan sa bato, ug miingon siya kanila, pamati kamo, mga masupilon. Hatagan ba kamo namog tubig gikan niining maong bato? Unya ang bato gibunalan ni Moises sa makaduha, ug mibulog gikan sa bato ang daghang tubig. Ug nanginom ang mga tao ug ang ilang kahayupan.
Apan gibadlong sa Ginoo si Moises ug si Aaron. Kay wala man ako tuuhin ninyo, aron balaanon ako sa mga tao sa Israel. Dili kamo maoy mangulo sa mga tao ngadto sa yuta nga akong ihatag kanila. Kini mao ang mga tubig sa Meriba, diin gibasol ang Ginoo sa katawhan sa Israel, o gipakita niya nga siya balaan. Ang pulong sa Ginoo. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kun karon makadungog umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Ilhun ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga masadya ug mga salmo. O mari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita tubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, o kita ang katawhan nga iyang gidumala. O nga makabati unta kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Meriba. Sama sa adlaw ni masa dito sa Kamingawan, diin ang iyong katigulangan misuta kanako. Ila akong gisuta, bisa nakakita sila sa akong binuhatan. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao? Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan kagayod kay kining maong kamatuuran wala mo abot kanimo gikan sa bisan kinsang tawo kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Sukad ni adtong higayuna, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tin-aw na gayod nga pagkasulti. Kinahanglan nga muadto ako sa Jerusalem ug paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudiyo ug sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Tungod ni ini, gidala siya ni Pedro pahilayo sa uban o giingnan, dili unta ka na mahitabo kanimo Ginoo. Miliso si Jesus ug miingon kang Pedro, pahawa Satanas, nagbabag ka kanako kayang imong huna-huna sa tawo o dili sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa dihang gisigihan kog pahunat sa atong talahorong Chancellor sa Sugbo isip atong nag-administer sa akong installation, murag na imagine ako ang nahitabo karon sa atong ebanghelyo nga si Pedro gi tagaan sad ni Jesus sa yawi sa gingharias langit. Pero dunay commitment nga angayng buhaton ni San Pedro. Pero pag ending sa ebanghelyo, nahimo mang Satanas si Pedro. Naot unta Monsignor rin di ta ko mahimong Satanas. Mga igsoon, dili sayon ang pagdumala og katawhan aron dadon sa langit. Lingya imong tupad ing namukuyog kang Father sa langit. Ing na kana.
Kuyog ka? Nya kay kamusad, doon naman sad mo'y misyon, miambit man sad mo's misyon ni San Pedro o ni Santiago Apostol, kinahanglan kami sang mga pari, labi na gid ako, dadasag ko ninyo ngadto sa langit. Ilay na sang lingi, ing na ikuyog ni Mos Father, ing na ikuyog ni Mos Father. Gikan karon kon buhi lang ko og di mausab ang plano sa atong bag-ong obispo sa regular normal nga pag binalhinay mo kuan ko dinhi mo puyo ko dinhi og 6 years mao nay normal pero dunay mga abnormal panghitabo pero ibutang talag normal so 6 years tang magkuyog-kuyog maningkamot kong dadon tamo ngadto sa langit paningkamot sad mo dadasag ko ninyo ngadto sa langit ha nya haron madamo nako sa langit di ko mosunod sa gibuhat aning mga tao diri sa o gibuhat sad ni Moises diri sa bag-unang pagbasa tungod sa kamasupilon sa mga taong gidala ni Moises padulong unta sa promised land, nalagot ang Ginoo, hastas Moises, wa na hinuon kasod sa promised land. Giingna na nos Ginoo, hasta ikaw dili nakakasod, naamong siya sa mga taong iyang gidala. Nga naman, nasuko si Moises sa pagka-reklamador sa mga tao. Nadagid siya sa kasuko. Muna ako dinhi, maningkamot lang gyud ko magsikog tan-aw sa sakristan nga magsigig supak-supak di lang gyud ko masuko. Nya kamo sad aron di masuko ang pare ay sad mo pagsigig reklamo. Inigingos pare hogs kolekta hog dayon. Ay na pagsigig reklamo. Inigingos pare palit mo slat palit dayon. Ano inyo pa man sige hag reklamo. Di ba? Sige. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, padong sa impyerno. Gilingi ing na isaad na ko din ajud ko mo reklamo. Anya haron dili mo kusog mo reklamo dinhi sa simbahan, didto sa inyong balay, praktis-praktisan ang daan nga dili sad mo reklamador dito sa inyo kay kanang batasan ninyo sa balay mao ra man sa na inyong dadon dinhi simbahan god. Kung libakira kay mo dito sa inyong panimalay, hasta pare dinhi libakon sa ninyo. Libakon magainyo inyong mga ugangan, hasta inyong mga in-laws, pare pa ba nga wa ginay koneksyon ninyo. Ana no? So praktisa dito sa balay ayaw sad pagreklamador. Nya ingna sad nang inyong kaubas balay kamo mga asawa karon inig uli ninyo ingna sad inyong bana dong or darling maningkamot jud ko nga dadon ti ka ngadto sa langit. Mingo na imong bana hilom dapugon ko nang naong mo. Ana asagdi lang nga magiusay makalitan ka na so, ay lang kay kasuko gyud kay madanya ka. Mga igsoon, sa ako dinhing pagdumala ninyo, sugod aning simanaha, akong usbon, nga doon ako'y mga prinsipyo nga akong gisunod, akong gipaningkamutan pagbuhat, o mauna siya akong gibuhat dito sa akong lain nga mga assignments, labi na gyud sa unang parokya nga akong gidumala, ang San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Ikaduha maning parokya ang inyo akong gidumala basig second and last na ni. So unsa may ako mga prinsipyong gibatunan ang naguna trust, TRUST. Kanang T stands for transparency. Himuon gyud akong dayag ninyo ang atong mga kalihukan apil na ang atong mga finances. Ana ha? Ikaduha, ang R is religiosity. Ako gyud mong tabangan nga mulambo ang inyong mga religious practices
tanan nga makapalambo sa atong relihiyon, ako ginang tabangan. Haron mag-anam gyud kainit ang atong pagbansay sa atong relihiyon. Niya apil na ana ang paghipo sa mga iro. Kay di man na mosimba ang iro. Ako naman tanang gihangyo, pero wala lang yapon mahipo. Sige lang. Ang ikatulo, ang iyo is unity. Ako sang paningkamutan, sama sad sa gibuhat ni Kristo o sa iyang mga apostoles o mga sumusunod, ang paghiusa sa tanang katawhan, sama nga ang simbahan nagkahiusa. One, sa ako nang giprofess kaganiha sa pagtuo, nagatuo ako sa usa, santos, katoliko, ug apostoliko nga simbahan. Usa, unity, oneness. Mo nang di jud ko mo tubay anang mga libak-libak, kanang dinautay, maningkamot ko nga di ko mo tubay ana. Makighiusa ko ninyo nga akong parishioners, makighiusa ko sa laing lugar, sa laing mga parokya, makighiusa ko, maningkamot ko makighiusa sa atong mga LGUs, mga barangay officials sa atong dinis munisipyo. Pasalamat kong di aron sila dire. Murag wa sa ni sila kalagot tingay sa mga pari mo nang di ayon town. Salamat kay ninyo ana. Di asa dire ako mga suod og uban pa. Ang S is service. Alagad. Alagad, pasabot, dili ko magsigig sugo. Magsigil lang ko og hangyo. Muna mo hangyo ko, palit mo slat, ana. Nyagdigin mo musugot, ako nila nang ihangad sa Ginoo, Lord, ika nala'y mag-igo ani mga tig-ag kasing-kasing. Ana, no? Service raman. Di man gina pwedeng mangayo ta mo, demand ta. Unya ang T is technology. Maningkamot sa ta nga ma-improve ang atong technology. Tanan nga magamit nato dinhi sa simbahan, makaya nato modern technologies para matabangan nga mas mapasayon ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo dinhi sa simbahan, outside sa simbahan. Muna dito sa akong unang parokya, na dito ko nasikat-sikat sa social media tungod kay nigamit ang mga modern technology, ang ato sa mga ITs, mga SOCOM, ako sang gipanghangyo. Apil na ng mga taong experts ni ini. Kanina naglingkod diri, mga experts man na sila. Naot unta dugay pa na sila mga matay. Aron nga daghan pa sila malagaran. Ako amang ko know-how ana sila ra. Igo ra kumuyaw-yaw pero mo na mo facilitate ko para sa technology. Ang ikaduhang prinsipyo in support ni ining trust is SIBO, ang acronym SIBO. Kaya naman ta sa SIBO. So trust SIBO. Unsa man ang C, clean, limpyo. So maningkamot ko nga limpyo ang atong parokya, sulod o gawa sa simbahan, apil na sa akong utok o ang akong kasing-kasing malimpyo unta. Daghan kay nangumusta nako pag primero na kong adlaw dire katong pag-report nako atong Pitsa 5 pagkaugma gahapon daghang ni text nga Father nakatog ra kag tarong nako paghigda nako way 5 minutos hagok nako siya hala no ana man na basta limpyo kay kag unahona limpyo kag kasing-kasing dali kay kakatog kanang mag-alindasay hugaw naghuna-huna, hugaw nagkasing-kasing. Ilingi ana sa di mong tupad. Ingna dali ra ka makatog. Ingna kano. Dali ra. Oy, naiuban diya, di nakatog kay daghan kay gikalagutan, daghang kabalaka, daghang mga plano. Ako inighigda nako kanang tanan akong plano, surrender na nas Ginoo kay moingon dayon ko Lord, posibleng dili nako kamata ugma. Way kapuslanan og magsige pa ko aning planoha. Ako nila ning kalimtan, hagok na yon. Naigmata, kot-kot na sa suo. Yay. Adi ko mangot-kot suo. Pasalamat ra ko sa Ginoo. Mo na clean. Ang E
economizing. Dili kita mo gamit og mga guba. Dili ta magminantinil. Ana, no? Mao na naatingin mo yung mga sandiganan ron diha nga guba, naasan mo ludhanan nga guba, ato nang tiwason. Miday, nung paka nung gubaon, sa siguro ng microphone na. Bitaw ganing naipipilang mga guba na to din so hinahinaya na tog ayo ning kamot ang dili gid unta gubaon nya economizing kay kanang kung gubaon daghan kay maamong pananglitan ron dia masunggat imong sampot o na titanos dako kay gasto hurot imong kwarta gamit sad mig sakyanan pananglitan unya gubaon kay mantinilan lang wa gyud ayuha mahaybol dito dapdap awa na tugpata dito sa sunudan ng lugar. Tag-ubi. Malamasan tag-ubi dito. Ayun, ginasya. Kotob sa mahimo. Unya, sa mantoy sunod? B. Kanin, nindot kani, beautiful. Tanawa to mga asirits, puros gina beautiful. Among i-reject ang bati. Dili oy, ang beautiful dili na sa Curtis naong. Kay naidaghang tao nindot kay Curtis naong, unya mahadlo ka magtan-aw. Labi na mga gwapo kayo, unya maningilay utang. So, kabuang kagdagan ikakita nimo. Lo na sa buang dako. Kinsa man ning unsa man ang beautiful, kanang attractive sa atong mata o sa atong kasing-kasing. Muna, himuon nato ang tanan sa atong mga structures, sa atong mga binuhatan o kitang mga katawhan nga mahimutang attractive to others. Unya unsaon man ang pagpuyo, hinahanglan gyud naa ang mga hiyas nga Diosnon. Ang mga batasan nga Diosnon. Ug unsa may batasan nga Diosnon? Unsa man? Gugma, number 1 gina, maghigugma ay kita. Sunod, kanang magsig alagad, magsigig ampo, magsigi og pasaylo, magsigig dawat. Kana bang maingon yun, maging sino ka man, mamahalin kita. Kamo mga bana, gwapo kay mo, nyadaghan kayong magsigig text ninyo nga, you are my hero, you touch my heart, no? Text nga tong mayor, baron. Nya mo ang asawa sad makadungog singhag dayon. Unsa ni mga text? Mag-iningon gani mo ana, dili na gyud mo beautiful mga asawa. Mulsugo din nagluod inyong naong. Pero inikabasas asawa, muto iyang luha, nya masakpan des bana ngan hilak man kaday. Di ama ko nabasahan sa imong cellphone unsa man ka sweet ba ani? Unsa unya? Sakit man, pero this cannot change my love for you. Mudool din ang bana, mugakos din, you are the most beautiful woman in my life. Anak niya, tuusag ka, adto din to siya dito. Pero at least, malipa, yun, beautiful man. Anak niya, ang katapusan, useful. Kana bang magamit? Dili ta magsigig stock diha og mga buta nga way gamit. Ato na nang i-dispose. Sige, katapusang lingi na lang ni sa imong tupad. Ingna, pwede ko mo gamit nimo? Ingna ko no be, ingna pwede ko mo gamit niyo? Nawa mang lingi. Sa ato pa, kanang dili magpagamit, itsapoyra na. Si Kristo sa atong ebanghelyo, nagpagamit siya sa kalibutan. Ningon siya, muadto ko sa Jerusalem, ila kong paantuson, ila kong daog-daogon, o ila kong patyon. Apan ihatag nako akong lawas. Si San Pedro, dili niya gustong ipagamit si Kristo. Iyang gidas daplin, ingon siya, di ko gustong mahitabo na ni mo, Lord. Giing na din siya sa Ginoo, pahawa diha Satanas. Babagkas akong dalan. Selfish ra kay ka. Muna kamo mga asawa, ipaggamit ang inyong mga bana. Mga bana, ang inyong asawa, ipaggamit nas mga pari. Aron mahimong lektor, mga katikista, inana, og manindog na ta.
Mga igsuon, hiniusa diha sa pagsaulog sa mga maayong butang nga atong nadawat gikan sa Dios. Magampo kita karon alang sa simbahan ug sa iyang mga pangulo, ilabi na sa bag-ong pastor niining atong parokya, yours truly, ug alang sa mga panginahanglan sa tanang katawhan. Muingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang kang Leo, atong Santo Papa, kang Jose, atong obispo, ug sa tanang mga kaobispuhan sa simbahan, nga gihan unta kita nila ngadto sa labi pang kamakanunayon nga pagpuyo sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong arsobispo si Jose, nga makakita unta siya sa kusog, dasig ug kapag-uhan, diha sa mahigugmaong paghatag sa kaugalingon ug sa maisugong paggalam sa maayong magbalantay. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong bag-ong pastor, Padre Crescenciano, nga ang iyang pagpangalagad mahimo untang kahayag sa kayusahan alang sa nagkalain-laing sektor sa katilingban, ug unta ang iyang kinabuhi mahimong imbitasyon sa pagpangalagad ug magpakita sa iyang gugma ug kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang mihatag sa ilang panahon ug talento dinhi sa parokya, nga ang ilang pagpangalagad sa simbahan makatabang unta kanato sa pagsabot sa mensahe ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa kalinaw ug kaangayan dinhi sa kalibutan, ug alang sa pagkakabig kanila, kansang kasing-kasing nagmatiga ug wala mutubag sa mga panginahanglan sa ilang mga igsuon. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga kabus sa atong katilingban ug sa tibuok kalibutan, nga kita unta dali nga mutubag sa ilang mga panginahanglan ug magpaambit kanila gikan sa atong kapuno. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanato nga naglangkob sa parokya ni Santiago Apostol, nga mahugpungon unta kitang magbudlay sa pagsangyaw sa maayong balita sa kang Kristong gugma. Magampo kita sa Ginoo. O Dios, among dalangpanan og kusog, dungga ang mga pag-ampo sa imong simbahan, kay ikaw man ang tinubdan sa tanang debosyon, itugot nagampo kami nga unsa ang among gipangayo diha sa pagtuo, amo gayong madawat pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Sa atong offertory, di ay mga basket sa kilid, sunod lang mo sa ashirets, kamon dihang isig ka kilid tanan, o mo offer mo og sobre, isulod lang sa basket niya, balik sa inyong gilingkuran niya, kamong niya sa center, inyong itonol diri, akong dawaton diri sa center, kamong niya nga kolom, ha? Niya, ari mo agi sa kilid gihapon, kamo diya sa kilid adto mo agi. Salamat.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Hinloi kami Ginoo sa among mga sala, pinaagi sa makaluwas nga bunyag sa pagpasakit sa imong anak, aron niining pangilin ni Santiago, nga imong gimbutan nga maguna sa mga apostoles, sa pag-ambit sa imong kalis sa kasakit. Maghalad unta kami sa sakripisyo, nga makapahimuot kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles, aron mo barog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, o magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo, among Santo Papa, ni Jose, among obispo nga tigdumala, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaong mo niya mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles o tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. But deliver us from evil. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan,
hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Magampo kita sa among kalipay sa pagkalawat sa imong santos nga Eucharistia, nangamuyo kami o Ginoo, nga tabangan mo kami tungod sa pangalian ni Santiago imong apostol, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod, ato karong patalinghogan, ang atong Chancellor nga nag-install nako sa iyang address nganhi kanato. Salamat, Father Siano. Sa binalhinay karon sa mga pari, ang atong Commission on Worship naghimo og bag-ong rito para sa instalasyon sa bag-o nga pari, no? Mao na nga kaniadto na atoy ingon nga sa karaan nga pamaagi ang sa pag-instalar sa bag-ong pari, ang mga sakop sa kumbento ipresentar sa pari, ang mga PPC ipresentar sa pari, pero karon ang atong Commission on Worship naghimo sa
bag-o, no? Sa matawag na kog pamaagi. Nya nindot to ang karon kay gibutang man didto sa installation rights nga ang bag-o nga napili na tudlo nga kura maoy muwali. Inko pag text na mo ni Father Siano, inko nga ingon baya, the new pastor will deliver the homily. No? Di, nalibre na ko. No? Pero sa katapusan, sa rito, maingon nga, ang gidilagahan sa obispo, mo'y muhatag og mensahe. So, mo ni ako karon mensahe. No? Pero mensahe, mas taas pa sa wali. Bitaw, mao ni gitawag na mo rhythm of priestly service, no. Kaming mga pare di pili giordinahan nya tagaag assignment ipadala mo alagad ni kahuman na mahuman among termino ibalhin na pud mi og lain nga assignment alagad na pud mi kahuman human ang termino ibalhin na pud sa lain nga assignment mo na among rhythm, no. Nga expect me mabutang mi usa ka parokya ini kahuman ana mobalhin na sad mi og bag-o nga parokya pohon mahuman ang amon termino, no. Suma sa gingon ni Father Siano ang normal nga tuig namo to serve is 6 years, no. Tingali kung naa maning pagbinalhinay sa mga pare nasa ni uban magguol kay mubiya na among pare pero wa bidi man sa tapasagdan, no. Kunay mabalhin atong kura naman say mo mapuli mo alagad na usab mo padayon, no. Mo padayon sa maong pag-alagad sa simbahan. Usa lang kadili makita, no, nga matawag natog pamaagi, no, nining pagbinalhinay, no. Ang di na to makita, ang gitawag na to the seeds of grace. Ang seeds of grace mo nang gitanom, ang liso nga gitanom sa mga pare, asa sila gi-assign. Ang mga sakramento nga ilang gisaulog, ang mga uban pa mga paningkamot nila, aron mulambo ang simbahan. Nya, kanang maong mga liso sa grasya nga gitanom sa matag pare, mon sad nay padayonon sa mga pari nga mupuli, no. So wherever we go, we always plant seeds of grace, no. Mo na nga si Father Siano og ang iyang kaabag dinhi sa parokya dili man lang kay si Father Siano ra gi-assign dinhi, dako man itong parokya gitagaan sa atong arsobispo o parochial vicar si Father Bense Mante, no. Nakakita na tingali mo niya pero wa siya karon kay nagalagad gihapon, no, naman sa ubang mga schedule pod dinhi sa atong parokya. Importante lang nga sa mga pari diin sila gi-assign sa atong obispo anaa kanunay ang suporta nga ipakita ninyo sa kaparian. Father Siano, mupasalig ko nimo nga kining mga taga-Compostela kugihan kay ni sila musuporta sa pari, no. Ako ning kasinatian pakpak mo kasinatian na nako kay ang unang parokya nga na-assign ko dinhi mas Compostela, no. Na-assign ko diri Mayo 2014 pero pag February 2016, wakabot o duha ka tuig, nabalhin mo ko sa katedral, no. So, sud sa usa ka tuig o mga napulo ka bulan nga ako nag-alaga dinhi, Father Siano, wa jud ko'y daghang problema dinhi sa parokya, no. Tinuod ng imong giingon nga makatuog dayon ka, no. Pero makamatapog ka inig kadlawon. Okay, kay muubos imong sugar. Bitaw, pasalig ko, Father Siano, nga anaa kanunay ang pagtambayayong sa matag usa nya mas mulambo pa ang grasya sa Dios nga mulihok dinhi sa atong parokya. Daghang salamat.
gibutang sad sa bag-ong guide nga doon na sa kunoy expression of gratitude ang bag-ong na install. So ako magpasalamat una sa tanan sa akong mga parokyano sa San Vicente Ferrer Parish ni Abamoron. Pamarog ko na mo, we? Parog ko na mo. Minta, dugay pa mo mga matay. So, di pa dire sa atong kilid ang Grand Choir sa San Vicente. Nagpasalamat ko ninyo katungod kay inyo kong gidasig nga moalagad og parokya. Na sinati nako diha ninyo una sa tanan ang kanibang pagsakripisyuhay o ang pagpalambo sa community mga parokyano o pari. Mura pa man ko adtog wa kayo ko'y klaro og unsay akong unang buhaton og asay akong unahon sa didto ko na-assign, pero tungod ninyo inyo kong gitudluan nga mo hingkod-hingkod isip parish priest. Og karon akong ikaduhang pasalamatan mao ang akong mga pamilya, akong mga igsoon. Niya pa ba? Buhi pa ba mo? Barog ko na mo. Si Nila, akong among kamagwangan, kaning babae. Niya, si Pedro, katong jacket, na paralyzed na siya for 33 years na, pero makalakaw jutay. Niya, ang sunod na ako, si Romeo, kaning slim kayo. Niya, dayon among youngest na si Cleto. 5 mi kabuok, buhi pagid taon tanan. Pagpaka na to akong pamilya. Kining akong pamilya, sukad ko ni graduate og college hangtod ni trabaho na ko land bank, ako na'y nahimong breadwinner sa among pamilya. Kaya ang akong papa na regular ko sa trabaho 1988, pagka 1989 na-paralyze akong papa, pagka 1992 na-paralyze na akong maguwang. Ako'y breadwinner. Nisod ko sa seminaryo 1995. Sa among kalisod, sukad pas una nga wapa ko ka-graduate sa college, hangtod na gyud nga nisod ko seminaryo hangtod karon, kani sila mo ni sa niya akong backup sa pagampo o sa pagsagubang sa kalisod kinabuhi, labi na ng pagkaway kwarta nga way reklamo. Naanad ko sa kalisod gani kani sila pag meeting namo hapit na koordinahe pagkapari, ila jud kong gipahinomduman nga dili mi gusto nga monindot ang atong balay karon nga naordinahan na ka. Kontento na taaning atong balay kay nindot kay ni ikumparar sa una natong balay, pero ayaw na nigpanindota karong napari na ka. Og kaluoy Ginoo, wa gid ninindot gani, wa na gid mi balay. Wa na gid mi balay nga matawag nga among pamilya kay nalusno namo tong among balay tos bukid. Sila nangaminyo mo ng uban, ang kanang duha akong maguwang laki nga paralyzed o kanang among youngest wa na maminyo, ulitaw pa na, so kamong mga dalaga din pwede patingali na, pero murag wa man say siguro. Salamat sa akong pamilya. Unya, salamat sa akong gitawag og pamilya nako nga murag abag kayo sa akong ministry nga didto sa kuan pa ko, wala pa ko musod sa seminaryo, ang Legion of Mary, aton laning tingbon, unya ang choir, ang Kahugan Choir nga nahimong Streamers Choir, ni aron ang ila sa mga core group, ug ang Grand Choir sa Guadalupe nga 10 years or 12 years ming nagkuyog-kuyog yun dito. Og ang Grand Choir sad sa og mga choir group sa akong parokya sa San Vicente Ferrer o ang mga Legion of Mary o ang akong bag-ong kaplag nga murag ako mga igsuon ang COVID-G sa San Vicente Ferrer. Naagyapon sila palihog panindog ko namong akong ginganlan pakpak. Mga choir sa Dapay Grand Choir. Salamat kay ninyong tanan siyang suporta niya. Laing pasalamatan ang tanan atong benefactors and donors siging pamalit og slots nga naka-inspired kay nako nga nakahimo tagdaghan kayong projects dito sa San Vicente Ferrer Parish. More than 100,000 ang nagsigi og tabang nako palit-palit aning slots hangtod karon.
So ato sad silang pakpakan. Salamat kayo. Ginagmay og dinagko. Nya mo padayon ra ba kuno sila palit og slots karon nga nian ako sa Compostela. Basig makahimo gyapon ta dinhi og mga kalambuan, no? Wala magwa mo kauyon. So sige na lang. Onya, last na kong pasalamatan sad ang kamong taga dinhis Compostela. Nakaingon ingnan ko nila, "Pader, musta man ka diha?" Nako, malinawon kayo. Siya, "Okay pa ka mo balik San Vicente?" Nako, bisag tagaan pa ko 1 million, di na jud ko mo balik. Nga naman, dali kay kong na-in love sa taga Compostela. Sakto jud ka, Monsignor Renren. O na, maka-in love gini sila. Ang inyong religiosity, ang inyong pagsuportas pare, ang ang inyong ambiance sa inyong pagkatao. Pero di ko moingon nga pulos mo din Diyos nun, daghan sa dinhing yawanon. Ibaw ko ana, mag-abot raon yata. Pero maka-inlove mo din maka-inlove. Muna, congratulations ninyo sa inyong mainitong pagdawat nako og manghinaot ko nga ang uban sadta nako makaubang kaparian labi na ning niasa sa akong likod kaning tulo kuan man sad ni sila kana ganing balhinonon igi-install pod ni sila. So last but not least, ang ako yung mga kaubang kaparian. Ang una, ang ga-install na ko karon nga mao ni ang atong chancellor sa Archdiocese. Sa ako sa dito San Vicente, siya gyapon ga-install. Karon ako siya gyapon ga-install. Ambot og kinsay unang mamatay na mo ani. Basta hinaot unta nga dili ako yung una niyang misahan. Basta salamat gyud kayo Monsignor Renren. Pakpakan na to Monsignor Renren Beltran. Salamat kayo. Og sa akong classmate katong nibasa sa akong appointment dire, nagiklaro gyud niya basa aron dili na gyud ko kareklamo si Father Lito Peralta amo ning kaubas ordination. Og katong nibasa dire sa atong kanini ang gospel nga muratag ni tan-aw og naminaw og drama sa malaala mo kaya Father Mayol basig maabot unya ni dinhi sa inyo kakailan naman niya o taga dinhi may gani wa na ko libak ka mao lagi na ako ingon kamo dinhi nindot yung mog bread unya ang taga-dinhisan nga laing pare, ako na ning gisulti, nga believe sa gay ko sa iyang batasan o binuhatan, mao si Father Arnel Sipat, ako sa nang classmate. Nang mga buutan kay mo dinhi. So salamat kayo, nya akong i-assure ninyo nga sa atong panagkuyog, you can always count on me, open gyud ko sa tanan ninyong mga ihangyo, pero dili sa tanang higayon mo oyon. Hinaot unta nga kamo sad open sad mo sa tanan akong ihangyo o ipahimangno bisag dili sad mo muoyon usahay. Importante kaayo ang pagpaminaway nya kadtong akong trust Cebu ato tong tabangan og practice ha. Sige, mura na magni singhag ng langit. Mga instructions na lang ni. Una, nighuman sa atong final blessing. Mo anha lang ni tingali dias ubos kaming mga pare og ang mga servers nya magpa-picture nga mag-atubang mo dire. Atubang sad mi dire nya human mo atubang mi diha aron picturean mi nga ma-background na mo ang altar. Human ana wala nay magpa-picture. Ana ha, ang moduol nga magpa-picture maimpierno na. Anya, aditay pwede ra bitay, pwede ra. Oy, problema na. Nya human natay giandam ditong mga pack meals para inyong snacks or panihapon ba kay tawag ana pero di ko kasiguro og mapaigo to nato. So ang location sa atong pack meals ana ninyo mo right lang mo naa diha ang nagdistribute nya dili kay mo magdugay kay daghan silang nagdistribute didto ngadto sa mga youth atong mga asherites tabang sad mo didto mga inday ha ana og mga sakristan unya ang ako mga gipang special nga kuan akong pamilya ang COVID, ang atong LGU, adto ta sa, o kaming mga pari, adto ta sa kumbinto. Ana dito ha? Ay,
kuan sa ta dito, special kunuhay. Pero mas special pa nang naas gawas, pero adto lang ta dito. Ang adtos babaw sa second floor ang kuan kadto mga LGU, mga pare niya, ang akong pamilya kay paralyzed man niya akong maguwang, ari lang sa silong ug ang ubang mga barkada. COVID adto gyapon tas babaw sa kumbento. Sakala mo ngadto, ligon-ligon pa mamo og tuhod. Sige, nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, kaming tulo, apat ang mohatag sa final blessing. Ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na nato ang santos nga misa atong padayonon uban ni Santiago Apostol ang atong pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Sa Dios.